RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Ang awa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dahil ako gusto magkita laki pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. Andring, ginaingon, ang dagang laakan, dali ilang matardyakan, apan sa tarong nga lalaki, kinipagalikayan, kay mahadlok nga makaasawa o niya babae nga kuragan. Mao kining nahitabo sa ang kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Lucas, Andring, oy, Lucia ko ha, say girl. Oo, di ay, Lucia man ay kanwa, limot ko na. Bueno, tara sa daplin, oy, mamahuwi sa dadring, tara guys. O sige, tana, oy. Ay, sweet music na guys. Tanos na pikoy. Mamatay paring para sweet. Alright. Hi, miss. Pwede pag-isaya pa ng sweet music? Sige, guys. Parisiw sa'yo ang gwapo. Dili na. Sayang ang kata. Kapi, isa niya mong madaka ko sweet. Kanatulog kay gusto mo. Atik ka da. Kung ko ganit na magkita, nakagusto na yun ka. Yung lagi? Kumalatag sa'yo yung music. May pagkarating pa yakas na pagkalit ang istorya sa kanya. Ikaw, Kwan. Di pa lang sa kagwapo ay. Di dyan ko may sagot. Pero, di lang na magtukay anang kingon niya mo payak ko. Kumanatag isaya dito. Mamalik ka rin sa isaya. But nothing's gonna change my love. Wala naman kako sa mga hawag lagi ka ay. Ingat ka kayo mag-istorya na to. Wala na ako ng istorya ko. Ha? Ay! Wala nga ko. Magkalaki ko mo. Buong tabis nila ni mo, be. Hindi mo panit, be. Ay mo prabe, buong taniha. Wow. Tatus kini bubus, be. Imang ikaw mo to. May padailos ka pa doon sa upos. Wow, kabugdoan ang imong bao, be. Buong tanimong pantin mo, be. Bulot ko, be. Bulot ko.
na nga ako. Karon nabuon ko. Baby. Dili ka pa. Karon mangigdat na ka. Mangigdat na rin. Kapuya eh. Karon sa'yo mo ikasulti, ha? Bilis ko sa imo, daw. Di naman ito ako virgin, pero sa gunto mong ko sa imo. Maragot ko na virginan. Super ang kitakon sa imo, uy. Ibuwagan mo kung kung uyab. O nga, miyad to kong diskuhan na ron. Makakita kong sakar. O salamat na nakita ta. Tambalan kita nga akong kaidlaw. Ay, yun na o, paborito magkaila rin. Mao na, diha. Diretso lang kag torchak na ako, da. Wapag ito magkailong. Ako rin breaks. Ikaw. Antring, taga Pikas Barrio. Ako taga dinhira ko nga baryo. Sige ta na eh. Magawas na ta. Magawas na ta ng payang nga isakan ta. Ug, Denring. Salamat ha. Nga, imo kong kipatrojak ha. Uy, sa pa yan. Kita na niya tag-usap ha. Oh, sure. Basta ikaw, what's your problema? Gopo with ka. Mga okay na ko, bisa doon sa oras ang makikita ka na ako. Tagi ko sa musil number, be. Oh, kung may lalaki, ikay yung naghatag sa imong number. Sige. Muna akong number ha. Sige. 0933-166-1858. Mm. Okay? Kung sumuna. Sige. 0933-166-1858. Okay, save na. O, nasa na akong number, Ay, nalang ko mo pa, Alex, diskuhan, uy. Ang ngul-ngul, besa kung pamatis ako. Super man tong kang breaks, uy. Si Lucille payot ka, no? Daw pa ba ka siya dito sa diskuhan? Na, bahala to siya, uy. Doon ako sa amo. Wa na. Kat na sa kuanis kural sa among bahay, uy. Ay, sige, kasakit. Itakil po ko kamay, ay. Okay. Mulas na ko sa taas, eh. Madiretso ko sa akong kwarto. Natuog na tingay ron si Nanay Taling. May impako ito makabantay sa nanay. Nga may kawaskos ba o may atukos diskuhan kaniha. Nganong karon ka lang uli, Andring? Diin ka gikan, ha? Nay, nagmata pa di ay ka? Sorry, Nay. Uy, kadiskuhon manggod kay ko. May gawas-kus bay o may kuyop kong Lucia bayot sa diskuhan. Kanus ka man in taon mabutan, oy, Andring. Unya na kung muborot na ng imong tiyan sa imong pagkalaagan, ha? Sorry na, good night, uy. Sige na, uy. Matog na ko na, ya. Okay. Oo. Okay. Nganong nagpingit ka man sa kasakit? Naigo ka og dakong muhon sa usa ka lalaki dito sa gawas? Lumayo ang manag ang nanay, uy. Sige na, uy. Matog na ko na, ha. Hala, sige. Patuyang yun sa imong pagpabadlong. Magmahay ka ra unya sa kaulahian, Andring. Magmahay ka ra. Timan-i ka na. Onswa? Dili ka na mula agday? May disco ba yaron? Hindi na ko mula agyot, uy. Magbinutan ako. What? Magmatay ka na di ay, ha? Ay! May lalaki na nga tarong nga mobisitan ako, yut. Mo nga magbinutan ako. Magbait na ko bayot. Mao ba? Wa mo dayon og pamisita nimo kadtong karding? Unay. Kung kun magsugat, mino.
Mulikay naman ninon siya na ako, uy. Doon na tingali nakasulti niya. Bahin sa imong pagkalaagan. Mao nga iya nakang gilikayan. Gusto naman nito ko magminyo na eh. Pero ang mga lalaki lagi ay, sa paniid na ako, no, murag, ilan naman kong gilikayan. Mao na ang akong giingon nimo. Dili gid mo resulta og maayo ang imong pagkalaagan. Doon na naman yung tatoy midut-dut na ako na iba. Pero mga lalaki sa lagi nga, harap kaayo, torjak regi apas. Kana kay igo raman silang mutilaw nimo. Pero lalaki gani nga tarong, likayan ka gyud. Manginaot na lang ko, Nay. Nga makakita pagit kong lalaki nga tarong nga manguyab na ako. Kay magminyo na lagi ko, Nay, uy. Nauman ang misa. Magawas na ko din sa simbahan. Miss, yung panyo, noog. Uy, salamat ha. Dagang salamat. Okay na, welcome. Kagwapo niya. Ako niya siyang ila-ilahon sa kawasan. Mau ba? Daga pa di ka drink? Oh, Brian. Ikaw, minya na di ka, Brian? No, ulit ako pa ko. Ngita ko ba nga buutan nga mahimo na kong uyab. Uy! Oh, kung babae nga buutan na imong ipangita, ako na na. Mau ba? Asa dapitin nyo? Pwede mamisita ko? Sure, sige. Hatagan ta ka og sketch sa among bay. Pamisitahin dayon ko karong gabi, ha. Kay sugton ta dayon ka. Hindi na ko misita, uy. Sugtan lang ko, be. Ha? Sige na. Lain na niyo yung pag ka manguyab. Pero, okay, sige. Balago pa ka moingon. Gisugot na ta ka. Ha? Tinul ka rin? Hindi sugot ko niyo? First time, babayan niya ako. Sige, ako'y daan mo. Mahal ka, Brian. Masami tayo ka. Tagpawan ka sa kukuma. Kagilo ka na. Yung bungi. Kaon ang dabit may... Wala na. Sirit na. Ay, sa... Uy! Igsuon mo si Brian? Kung siya na yung imong uyab, Brian? Okay, nanitabo na namo. Mga pakaslan ako siya. Kuya. Di ko masugot. Babae nga kuragan kini babayana. Ug gani nagatilaw na ko sa iyang pagkababae. Nakaturjak na ko na niya. Ha? Dili na sa tarong nga klases babae. Busa ayaw pagpakasal niya. Kuya. Ginoo ko. Brian sa matan sa akong pagkababay, nga daghang lalaki nakatilaw, ug lakip ng iyang makuwang. Ustas nakatilaw nako, iya kong gibuwakan, ug naglikay na siya nako. Dilikayan ko sa lalaki nga ako ng tanghigugma. Saon, babae manggut ko nga kurakan. Mao ka kasama ang kaagi ni Andring, dinhinin What's the Style? Babae nga kuragan style. Kini mao suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.